Uh, Good day mga boss, na po tayo panang video ron ato ang playa na po doon. Sentido komun, usan siya ka SDA niya. Yang komentaryuhan kanina ay iputol po din niya ng Katoliko ni ga basa ni. Amara na siya tanawa. Mahimo sa Dios ang tanan. May pahulay siya. Sabado? Wala. Bantay mo aning klase nga magwali mga igsunan ang iyang lipat-lipat. Human natapos sa Dios ang iyang mga buhat, may pahulay siya. Wala niya nga may pahulay siya sa adlaw ikapito. Nga naman kay mabulabog man. Kay unsa di adlaw ikapito di ba mo ang Sabado? Kini nga magwawali mga kaigsunan katuod ni siya sa nahonang adlaw sa semana Domingo, pero pag abot sa ikapito Sabado daghan na kayong pangutana. Atong basahon na Genesis 2:2 og sa adlaw nga ikapito natapos sa Dios ang buhat nga iyang himo og mipahulay siya sa adlaw nga ikapito. Para nimo brad unsa ding adlaw nga ikapito? Domingo di ay. So kaya yang gibasa dia Genesis na siya sa Genesis. Nya ingon mo dito nga sa ikapitong adlaw, unong kadlaw ng trabaho ang Ginoo. Sa ikapito ka adlaw ni paway. So kung ato na siyang butangan og common sense. Katong giingon dito sa ikapitong adlaw maningon sa Sabado ni paway. Kay kung atong pangtan-on ni si Aaron karon sa atong panahon na sa Genesis, unsa man ang adlaw? Unsa man ang adlaw sa ikapitong adlaw? Sulod ba ron sa ikapito ka adlaw? Sulod ba sa ikaunom? Kung karon ang ikapito kay Sabado man ron. Karon nga nag-record pa ni nga video sa Sabado ron. So ikapito nga adlaw ron. Kung base ani yang gibasa, ugma ikapilaman. Sugod na pod, adto na pod sa unang adlaw, balik na po sa unang adlaw. Diba? So sa diya sa Genesis ang ibuti pa sa butana nagbuhat sa unong kadlaw ang Ginoo dayon ipahuway siya sa kapito. Karon ugma tibok semana sulod pa na sa ikapito. Sulod pa na sa ikapitong adlaw. So naanataron na sulod sa ikapitong adlaw base sa Genesis. So kay wala man nagiingon diya nga Sabado ba na siya kaniya iyar dayong gipahaom-haom ba nga kanang giingon diya sa Genesis nga ikapito ka adlaw Sabado na siya. So murag sayop na brad kay kung ingon ta nga kana ikapito sa Ginoo nga adlaw Sabado na mubalik na pud naglunes. Diba? Mubalik na po naglunes, sugod na po, gama na po ng Ginoo na kung basihan na to na imuhang logic nga ikapitong adlaw Sabado na. Sa ako ang pinubring pagsabot kanang ikapito ka adlaw sa Ginoo mauna at present karon sa pagkakaron. So dili na pareha sa simanang balik na po unang adlaw. Kanang ikapito ka adlaw mauna na siya human naman tanan gigama. So pareha na siya sa atua. Kung sa atua wala po na siya specific Sabado ang ikapito ka adlaw. So mahimo ang gihatag sa Ginoo nato ang pagpahuway sa usa ka semana pud trabaho ta og unom ka adlaw. So kanang unom ka adlaw wala po na ningon ang Ginoo magsugod kag Domingo para ikapito ang Sabado. Dili. Kung magsugod ka sa imong adlaw Martes, so imo ikapito na Lunes. Kung magsugod kag Lunes ang imo ikapito na Domingo. So ang mao nang gingon dito ni Kristo nga ang kanang ang Sabat gihimo para sa mga tao, dili ang tao gihimo sa Sabat. So para buti pa sa bot nga kitang mga tao kita may magbuot og kanus-a ta mosugod sa ato ang unom ka adlaw nga trabaho. Kung kanus-a pod maigo ang ato ang ikapito. So ato sa mga Katoliko mao nang magsugod man tag trabaho Lunes. So mahuman ang atong trabaho sa Sabado, manasweldoan tag Sabado nata sa pareha nako kay electrician ko construction. So Sabado sweldo. Pagka Domingo mao na siya palahuway. Mao na siya nga ningunan na siya nga ano tang ikapito. Wala gyud na siya yung specific ang ikapito nga adlaw Sabado. Katong mga kuan sa una nagbalaan sila sa Sabado kay mao man toy sugo sa Ginoo sa una ba sa pagpagawas nila sa Ehipto ipasimba sila
gipapahuway sila tungod ulipon sila dito sa sala sa ulipon sila sa Ehipto. So mao nang nagkuan sa sila sa Sabado, pero dili na siya pareha itong sa Genesis. Lahi itong sa Genesis. Katong sa Genesis, atong 2000 hangtod karon apil pa na sa katong sa pagkatawo ni Kristo hangtod karon. Na to ikapito nga adlaw, sulod na ta sa ikapito ka adlaw. Sugod sa panahon nga gilalang si Adan hangtod karon, naagi hapon ta sa ikapito nga adlaw. Wala na siya gaingon nga panus-an na siya ikapito ta ka adlaw sa pagkaron at present. So mao na ato, pero kaning ilahagod kay haom ramon gud ni munang ilang ipahaom ng ilang pito ka adlaw dito sa Sabado. Ilang ipahaom na ilang pito ka adlaw dito sa Genesis nga katong pag-ingon ni pahuway sa ikapito, pero ang atong hinumduman na wag yun ingon nga Sabado na siya, kay di man na Sabado. So pag abot diri sa kuan ilang yung sawayo ng ato ang Domingo, kay Domingo mangit ang Katoliko, kay ato man ang gibase sa pagkabanhaw ni Kristo, kay mao na atong gitagaan og importansya. So para nila sayo man siya, kay di man gud na siya mabasa. Kaya ang ila ra gyud nga mabasa ra gyud na sila sige sa Bible, kinahanglan na sa Bible. Pag di mabasa sa Bible, dili na sakto, pero doon na po yung mga mabasa sa Bible nga di po nila tuuan. Parehaan ang ningon nga si Pablo nga ningon, si Pablo mga guro to ningon, pari siya, nagalagad siya, isip pari. Hindi po sila mutuan na, kay dili gid pari po si Pablo, di ba? So daghan na silang sulti-sulti nila, pero di gina nila. Kay ang ila gyud kinahanglan mabasa. Kung ano man dili mabasa, ano man si Kristo ni atong panahon na wa man nagtudlo og Domingo. Wala nagtudlo og Domingo, kay atong panahon na wala pa man namatay si Kristo. Yung ano man si Kristo nga nagsimba man kanang misulod magsinagoga og Sabado, nga ilang iyon Sabadista si Kristo. Isulod do siya Sabado tungod sa iyang relihiyon nga kuan kana Judaism. So Sabado man na sila, pero dili mahitabo nga kuan kanang musimbiya sa Domingo, kay ang mga gasimbag Domingo tungod man na siyang kamatayon, siya namatay tungod na siya katong pagkabanhaw mo nang Domingo ang mga Kristiyano niya atong panahon na namatay dahil siya. So